Nabutan ganin siya lala. Nakatanog ng iti ba? Tagalog man siya. Dito lang, dito. Tarog higda. Street until. Maligid na. Maramas na ibog siya. Ana. Kay kuha tanan. Oh, netindog na. Ay, tigi kapoy. Isibog ba? Ana. Ana. Maligid. Mangod siya. Kaya di siya masiyat sa... Ito na pulan man na imula eh. Lala! Ayusin mo ang trabaho mo, Lala. Cute kay siyag ikog no kay Pukdol. Gigantingan man siguro na yung ikog. Nagkaroon lang nga. Kita ko ng pinala. Hindi kapoy. Ayusin mo, Lala. Para bilhan ka namin ng tinapa. I'm done.